Hala, ay. Kagwapa na ba na ako, ani? Ay, di na dyan ko mabiyan sa kong bana, ani. Gwapa na ba na ako, ani? Ay, tunani. Ay, di na ta magbalabi. Basin inong tag-burket sa kulon. Hala, kagwapa na dyan ako, ay. Di na dyan ko mabiyan sa kong bana. Pura man naman ko si Angel Locsin, ani. Ay. Bantay na kay kulit sa bana lagi. Lungsan yung di ka sa tutoy. Uy! Kinsang babaeng burikat yung nagpusto-pisto sa kung kuan ni Kuranan. Oh, ako nga tuon di. Uy! Hindi buntag kay! Nagpagwapo ang naging ka diya. Siyempre, para di ta mabiyan sa kong bana. Nakakalamin na kita ron. Siyempre, oy, para di ta mabiyan. Saklang nagkatakot tutoy yan. Ay! Bastos naman karon ay. Ano siya? Alexaba, wow, di man Oy. masati basta di ka palusod niya. Alam, kibaw ko kugyan akong bana ha. Dapat loyal pag ko sa iyahal. Malag ko yan ng bana, basta kugi po tayo pagkiyod. Bakit mo ba di mo inana para sa babae? Ako parehas sa lang babae. Tabit dyan. Sabot-sabotong ginatugod. Sila ko inana lagi kang bana. Inana. Hindi, punta kayo. Nga nung sige mo kagpagwapa diha. Ako gapa lagi ko tungod sa akong bana. Kaya pwede ta mabiyaan. Kaya kung magpasagarar sa akong lawas no. Mabiyaan niya ta, malusya. Ikaw ba? Ugma sa udto, wakay lakaw. Ari ako ugmaha kung nakay time. Para pod natay ka istoryahan ba? Kaya nga naman, gitripa na sa kunimo. Kaya lang ko ugma sa udto. Kaya magmukbang ta. Patilawon ting sa akong torta. Ha? Lami ba kayo akong torta? Specialty ba niyang pagkaluto? Ari, dyan ko siguro ha. Ugma sa udto. Ay sus, ay nasipag-igat-igat diha, oy. Na ako'y sultin mo ba? Pero ay saba sumbana ha? Kanay mong bana ba? Naaman nila yung kuyog na babae? Basin iyar tong ati. Yung kauban. Hindi mo lang naaan nga uyab. Kibaw biya ka suod ka sila. Pag sure ba, di naman sila nakit-i. Dito na ako nakitaan sa isla. Nanay yung kuyog babae, nag-sweet kaayo. Mas gwapa pa kay Nemo. Sexy, lamion. Uy, siguro naggabas na to sila nga doon. Sakit kayo no. Dili mo kakamaumukiyod. Kung mugrain pa kag maayo, di ka mabiyaan, di ka ilisdan. When the night is darkest, open up your mind. Dream begins, it's becoming clearer. Listen to the distance, listen and you'll find. Ano ka pagsulti ni Boknoy ka sa kuka ka? Ano nga? Akong bana ka. Nilain. Ay, kapait nga lang. Doon, di man ko ka mahimutang. Ay! Ah! Pare, kumusta? Okay na. Okay ra ang imong sildo? Wala ka ma-short? Sakto naman ako na daw ako sa ilo, pero dagkang ba din bayranan. Apay, utang sa bayranan sa motor. Boarding house pa. Grabe, binlan ko ano 200 na lang. Sus, ako ani pare. Short gid kayo. Magbisikleta na lang taon ko ani mo trabaho kay wa na kita ni plite. Nagailong akong utang. Sagdi lang kay na imong bana nindot magtrabaho. Na may sweldo po na imong bana. Ako ani. Ako asawa, slumber ka na eh. Happy to yung expire ng isa-isa pa rin. Ayo pa na ay, Gabriel pa pero karong December pinaglan gid pa lugat na. Okay na naman rin eh. Paita ni pare no nagkat utang no. Importante natin trabaho. Di matakatulog paghaya mo tagilid. Okay na, makakaon na katulosos ka dilaw. Snap, katulog. May pa ka, napakais na, ako ani, sus, di ka to, maghayang, magkaob. Pwede, magtakilid. Na, Pwede ko, eh, cute, kaya taga-ilog. Oh, no, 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 no. Ano man, sweet man mo, naglabing-labing. Puwa na lang, mag-iyot. Matap ka naman ka nga. Kauban mo ko sa trabaho. Kauban? Tinood, gisulti ni Boknoy. Ispisa ko nga. Lakay kapit. Ay, kapit, tanda ka! Uy, Saan sa ni siya? Hindi ko sinood ha? kauban ako sa trabaho. Kauban, sweet kayo mo, naglabing-labing. Natin mo rin yung kauban. Ay, tunto ha. Thank you, Ronaldo. Ikaw, isa man ka.
Mabulit ka. No, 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 no.